Hello mga friends, natadiri karon sa Pag-asa Farmers Multipurpose Cooperative kon Papa Mopco. Kini ang usa ka pinakasikat nga kooperatiba dinhi sa Davao de Oro. Dili kay tungod sa pagkadako niya og income, dili pag-ingon nga dako siya og asset, kundi sikat siya tungod sa pagtabang ngadto sa komunidad. Og ato kani makita. O kuyugi ko ninyo, nga ito ipakita ang dito sa komunidad. Siya ang garayan nga ito sa Papamutko. Muli ang report na isagahan ko ni Kongresang Maricar sa Mura o Government Court aron nga kabunan sa mga kabatanunan. Salamat kay Congressman. Kung gani siya, usali siya ka mugna gini ni dati nga manager Mario Dian. O kung gini, no gani ang naman sa pamumuyo. Area sa Papamutko. Wala gani sa Sandila niya sa Sandigil. Ano siya? Sa eskwelahan. Kaya? Ha? O kung gini ang eskwelahan nga dinhi sa Baclog, ang Corazon Aquino Elementary School. Kini siya, usa ni siya yuta ni Domingo Romo kaniadto o gikambyuan sa Papamutko o area nga sagingan. Aron nga lang mabutangan lang o eskwelahan dinhi lugraha. Tungod kay mga estudyante dinhi dito mga eskwela sa Katipunan nya layo kayo. Layo kag eskwelahan. Ug mo kani siya, gidonate kini sa Papamutko aron nga mamahimong eskwelahan o tungod ni Papa Gob Gobernador Arturo Chungkioy nahimuan kini eskwelahan. Aduna gani kini makita nimo sa mga room na pay covered court. Mo kini siya. O dili lang kay mo na dako pag natabang nga Papamutko tungod kay aduna kini mga scholar kada tuig dinhi tag 15 ka bata ang scholar kada tuig dinhi sa Papamutko. O dili kini kanunay nga sila nga ang scholar kundi sa matag tuig balhin-balhin tungod aron maalang ang maangay ang mga estudyante nga itawon nga nagkalisod-lisod. Kani sa dili paniana pinapagyud ang natabang ang Papamutko dito pagyud sa scholar dito sa Katipunan. Tungod sa kay Katipunan o doon na sa eskwelahan dito o dito doon na sa scholar ang Papamutko 15 gyapon ka bata ka matag tuig o nga gigastuhan sa Papamutko o mao kana siya ang dakong nahimong tabang og di lang kay kana doon na pay daghang natabang sa Papamutko og dili og sa pagkaron kutob sa mga koop sa Davao de Oro unsa may inyong nahimo ang mga kooperatiba ngadto sa iyong katilingban